still and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me. Be still and know that I am God. I am with you for all eternity. I am the one who took you out of miry clay. I redeemed you, I took your sins away. I am God, there is no one like me. I am Lord, I reign in majesty. I am your God, my child. Just believe in me.
nagadayeg ako. Salamat sa Ginoo nga ikaw karon higala nakapaminaw ni ining iyang mensahe sa atong buhi nga Dios. Ako nagalaom nga ikaw mapanalanginan ug naa kay makatunan nga mga bag-ong butang nga makapadasig nimo sa pag-ila-ila pagyud sa ato nga Dios. So join me sa pag-ampo una ta magsugod sa atong mga wali. Nangitong amahan, daghan kay kakatingalahang butang nga gipanghimo. Labaw sa tanan, nagahimo ka o katingalahang butang sa usa ka kinabuhi. Nga imo yung gisulat dinha sa Biblia aron ang matag katawhan o Ginoong Dios. Tanang tawo nga moabli sa imong pulong makakita sa usa ka example o kinabuhi nga imo gibag-o. Kung nagampo kami nga nining hapon nining adlaw imo kaming tagaan sa Espiritu Santo nga kami maka paminaw o makasabot gayud. Ug nga dili mahanaw sa mga huna ang mga butang nga imong itudlo kanamo karon. O dining tanan himayang imong ngalan o Dios. Kay ikaw man lamang ang ayan sa tanang pagdayeg, pagpasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. So atong teksto karon usa lang ka bersikulo. Naata sa Acts chapter 6 verse 8. Ug atong basahon. Stephen, a man full of God's grace and power, performed amazing miracles and signs among the people. Usa ni ka istorya sa usa ka Diosnon nga tawo. Kansa ngalan ug ang iyang mga nakabot ning kalibutan sa iyang kinabuhi gisulat gayud sa Biblia aron ta masayod ug makakat-on nga ang usa day ka ordinaryo nga kinabuhi pwede day mahimong samin o reflection sa mahimayaong grasya ug gahom sa Dios. Nga iyang ipakita sa Ginoo nga siya ang Ginoo nga makapuno sa kinabuhi sa tao, siyang grasya ug sa iyang gahom, ug nga siya sad ang Ginoo nga makausab sa usa ka tawo sa ngadto sa pagka-Diosnon. Kay ang pagka-Diosnon di man ni makuha nato sa atong kanang sigig paghimog mga tulumanon, magbuhat ani buhat ana, dili na ang makahimo nato nga Diosnon, kundi atong kinabuhi na nga nausab, atong kinaiya nga nausab, atong pangunahuna pagbati nga nausab. Mao na nga sa dihang musab ang Ginoo sa usa ka tawo, magdala ni og kasikat niya, mo nang himaya. Masikat ang Ginoo, mapataas ang Ginoo, ug ang iyang ngalan maoy matuboy, kay mao magyud na ang katuyoan sa Ginoo nganong ikaw ug ako ug ang tanang tawo ning kalibutan kibuhat sa Dios. So karon ug sa umabot pa nga mga Domingo, God willing, maghisgot ta mahitungod ni Stephen. Ato na ni siyang nahimamat last week, diin nasayod ta nga usa siya sa mga 7 ka mga kalakin-an nga sa dihang dunay tawag sa Dios sa ilang kinabuhi nga mo silbi kaniya isip hari sa tanang hari, Dios sa tanang Dios. Og ang tawag nila magapamuhat lang sila mga minyal o mga yano kaay nga mga gimbuhaton diha sa simbahan. Mao ni siya ang tao nga wala ni balibad. O karon ato pa siyang ilailahon pag maayo og tan-aw nato unsay gibuhat sa Dios sa iyang kinabuhi. Og naglaom ako nga at the end nining atong pagtuon nga ikaw unta naunta sa imong kasing-kasing nga mingon sad ka Ginoo butsad ko mapuno sa imong grasya ug gahom nga ang akong kinabuhi sad Ginoo mahimo sad untang trophy diha sa imong mga kamot sama ni Stephen. Mo na ang atong pagtuon karon taytulan nako og Stephen, a man of God, reflected God's grace and power. Bisayon nako Stephen o si Esteban, ang tao sa Dios diin ni reflect siya sa grasya o gahom sa Ginoo. So usa ra ka punto atong tan-awon, pero sa usa ka punto mo tan-aw tag duha ka mga sub nga punto. Ang usa ka punto mao ni nga ang usa ka Diosnon nga tawo gi-define, gipakita sa Ginoo nato. Godly man define. A, puno siya sa grasya sa Dios. B, puno siya sa
power or gahom sa Dios. Ug ang gahom sa Dios makita nato nga gihatag sa Ginoo pinagi sa gasa, labi na sa gasa sa mga milagro. Diin nadawat niya gikan sa balaang espiritu. So basahon ako sa Cebuano magsuunan. Ang usa ka definition sa usa ka tawo nga Diosnon. Okay? Si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nahimog dagkong mga milagro ug mga butang nga katingalahan at tubangan sa katawhan. So kung tanaw nimo ningon si Esteban usa ka tawo, di siya mananap, di siya anghel, ordinaryo siya nga tawo. So ang pangutana niini, kung maingon tag tawo, ano man gibutang man sa Biblia nga Esteban tawo siya. Kibaw bitangan Stephen or Esteban tawo gina siya, no? So unsa may buot ipasabot sa Biblia sa dihang maingon siya tawo? Unsa may kung mingutana ta si Ginoo, Ginoo unsa may kung ikaw musulti may tungod sa tawo, unsa man ni? Makita nato na sa Biblia. Kay naa sa Roma 3:10 ngadto sa 18 nagaingon ang kasulatan nag-ingon wala gayoy tawo nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. So makita nato ni anang mga puntuhan ng maigsuonan nga mismo ang Dios nagaingon nga way tawo nga tarong. So dili ka makaingon nga maayo mo guna siyang tawo. Okay, kay wa ijoy maayo nato. Walay nakangita og nakasabot sa Dios na miya ang tanan sa Dios nahimo tag dautan bisag usa nato walay maayo bisan usa. Nya ako ipadayon ang gisulti dinhi sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 18. Lain pa jud ni gipaklaro pa jud maayo sa Ginoo ang definition o yang gipintal ba o yang gipicture maayo nato kinsa gyud ta. Ako basahon, ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan. Gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong ug nanggula silang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga bakbak. Gipakasayon nila ang pagpatay. Dihay kalaglagan o kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait ug wala sila magbaton og kahadlok sa Dios. Gawas nga napadyoy punto diha sa Roma 3:23 nga nagaingon kinsa ta nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. So gidalata atong gitan-awon sa ang tao sumala sa Biblia atong tan-awon nga kaning tawhana nga ingon ana dani siya bati dani siya hugaw dani siya wadi siya nangita sa Dios karon nahimo siya Dios nung sa tupa makita nato ang Dios sa iyang kinabuhi. Okay? So unsa man ang laing ang definition or pagpakita sa Ginoo nato nga kinsa si Stephen, full of God's grace. First definition of a godly man, full of God's grace. So gipakita sa Biblia, balikon ako pagbasa ang atong teksto kapitulo 6 bersikulo 8. Si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya. Balikon ko. Si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya. Ano na puno ba siya sa grasya? Tungod ni kay si Stephen nakasabot sa iyang pagkamakasasala, nasayod siya nga way maayo nga naa sa iyang kaugalingon. Nakasabot siya nga ang dugo ni Kristo Jesus lamang ang nakalimpyo sa iyang pagkamakasasala. Kay nasayod man siya nga si Kristo walay sala apan nahimong sala para ang iyang sala o atong mga sala mabayran jud tibuok. Okay? Hangtod sa pinakasinsilyo ngadto sa cross. Kanang realization, kanang pagkaamgo ni Stephen, wa ni kunong dinha siya, wa dinha ra siya kutob. Kay ngano sa dihang nakaamgo siya niining tanan nga siya makasasala og si Kristo Jesus dili o gibayran ang iyang sala. Nakahatod ni Stephen nga siya moilang as si Jesus Ginoo og manluluwas.
Lord and Savior. May ka Ginoo sa tupa imong giila siya nga gamhanan siya o siya tag-iya sa imong kinabuhi. Mao ni ang hitabo ni Stephen. Mao nga nisalig siya sa gamhanang gahom ni Hesukristo nga makaluwas kaniya, nga gi-offer kaniya, nga gitanyag kaniya for free, kay ang kaluwasan grasya lamang pinaagi sa pagtuo diha ni Kristo Jesus. O sa dihang gitanyag niya ni, nakabaton siya og paghinulsol sa iyang kaugalingon. Diin, sa iyang paghinulsol o pagdawat nga si Kristo Jesus mo ay iyang bugtong Diyos o manluluwas, iyang na-experience, iyang nadawat, iyang nasinati, iyang natilawan ang grasya o gahom sa Ginoo o nakabaton siya kausaban sa tibuok niyang kinabuhi from head to toe. So ganahan ko nga akong i-emphasize o stress nga si Stephen dili siya ang puno sa grasya, dili siya ang puno sa grasya. Nakadawat lang siya sa grasya sa Diyos. Maong giingon nga siya napuno sa grasya sa Diyos. Wa niingon nga si Stephen is full of grace or puno sa grasya. Grasya sa Diyos. Sa tupa, nakadawat lang siya kay gihatag sa Ginoo ang iyang grasya. Kay hinamdumi mga igsuunan, walay taon ning kalibutan nga moangkon na ng titulo nga full of grace o puno sa grasya. Si Kristo Jesus lamang ang puno sa grasya. Kay way laing taon ning planeta kalibutan mo bag-ato pa mo Mars nga makaangko ni ana. Walay bisag usa dili gani si Maria, kay si Maria tao lamang. Kay kitang tao kung gipakita na sa Ginoo sa Roma 3 nga kita makasasala, then ano mapuno mo tas grasya. So atong tan-awon ang John 1:12 o 1:14 nga nagaingon ang Biblia ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo puno sa grasya ug kamatuoran, si San Juan, okay, ang apostoles. Niingon dinhi ang pulong nga gidescribe niya sa chapter 1 verse 1 nga mao ang Dios nahimong tao. Iyang gipakita din nga ang kani nga Dios nahimong tao, God incarnate siya ug mipuyo uban kanila. Yan di-describe siya nga kani nga Dios nga nahimong tao mao ang puno sa grasya ug kamatuoran. That's a fact. Kamatuoran na hindi ko na mausab absolute truth. Kamatuoran nga way bakak di sa gamay. So kinsa ra ang puno sa grasya? Jesus Christ. So aron masabtan pag yun nato, atong tagtanawon ang definition sa grace o sa grasya. Grace is an unmerited favor. Sa pabor nga gihatag nimo bisag di kaangayan. Kay kaning ngilngig ug dako kayo nga grasya or pabor nga gihatag sa Dios sa tao, mao kani ang gitawag nato kaluwasan. Kaluwasan ni nga giputos sa dugo ni Kristo Jesus, diin gipakita nga kaning putos nakuha ni ug nahitabo ni ngadto sa Kalbaryo, diin ang cross mismo mao ang nahimong beautiful ribbon para sa atong kaluwasan. Kay suunan asa makakakita ni anang gasa nga giputos ug gigirap sa dugo ni Kristo Jesus, kuha o gipalit nga to sa Kalbaryo o giputos diha sa cross mismo o na imong ribbon ang cross. Mana mo ask ko nimo, kung ikaw mag-birthday, kaysa may mag-birthday na ganahan o gift, ganahan dito gift, no? Gasa. Kung makareceive ka gasa, tungod ba na kay kanang tawhana nga nihatag nimo tungod kay katong before sa imong birthday na to ka sa ilan nang limpyo ka, or imo siya gi-manicurean, or imo siya gi-make-upan, o sa may imo gibuhat ng tawhana nga nihatag man siya gift nimo. Nasayod ta nga ang gasa way kondisyon. Kihatag lang. Sakto? Birthday na to, ihatag lang na way kondisyon. Nagayosahay, magkadawat ta kisa mo to siya, nang hatag to na ko siya, wa mo ko kaila, gibit-bit man to siya sa akong igsuon niya, nang hatag o gift, pinakanindot pag yun iyang gasa. Diba? Manganghata.
So, walay kondisyon sa birthday gift. Mausad na ang gasa sa kaluwasan nga gitawag natog grasya sa Dios na atong gisgutan diin si Stephen nakadawat sa grasya sa Dios. Ikaw, ako, dili kita ang ngayon ni ana. Pero iyang gi-offer, iyang gitanyag. Ug naingon siya, tuhui lang ning akong gitanyag o akong ihatag kanimo. Kay kaning akong gitanyag kanimo, gasa ni nga gibuhat na accomplish humana makausara gibuhat ang sakripisyo dito sa Kalbaryo. Wa pa ka nataw gipakamatya na sa Ginoo. Amen. Sumo na mga igsunan, usa ka bukbutang nga atong hinumduman, si Kristo Jesus ang nibayad sa atong mga sala. Kay ang atong sala kinahanglan man bayran, utangan man ta ug dako kaayo. Og ang bayad sa Ginoo nahimong gasa nga gitawag nato og grasya. Sumo na nga sa dihang gitugutan samahan nga mahimong sakripisyo ang iyang anak para lang mabayaran ang atong mga sala. Nagpasabot na sa pagpakamatay ni Kristo Jesus, ang imong sala o akong sala napasaylo. Di lang kutob din ha, kundili nabanhaw si Kristo Jesus gikan sa mga minatay. Aron tagaan taog maayong kinabuhi karon og sa umaabot ngadto sa langit. Pero kani nga sakripisyo madawat lang ni kung og sa dihang ang usa ka tawo moila sa iyang pagkamakasasala og sa makausa lamang nga sakripisyo ni Kristo Jesus sa Kalbaryo. Isip mao ni ang supisyente o mao na ni ang tinibuk ang bayad sa Dios ug wala na ilaing bayad niya na kay di man ta makaluwas pinagi sa atong kagulingong pamaagi aron ang atong mga sala mapasaylo. So grasya ni, dawata ni, hinusuli imong sala ug ilha si Kristo Jesus nga bugtong bayad sa imong sala ug akong sala ug labaw sa tanan, wala in Dios nagpakamatay alang kanimo. Kay mo kumusimba tag mga Dios nga gikan ang kagikan tao dili langit nun kalibutan makasasala na daan di na sa pwedeng mahimong Dios. So mo allow me tuguti ko mahimong ilustrasyon. Ibutang nato nga nakautang kag dako jud kaayo. Kung nasayod ka nga di jud ka makabayad sa imong utang bisan pag di ka mo pahuway sa imong trabaho 24/7 magsige kag trabaho every day. Bahala na mura na kag sumbi gagasiga na imong mata di ka mundang para lang jud mabayran nimo. Pero nasayod ka in your heart dili nimo mabayran ug imposible kay nga mabayran nimo tungod sa kadako sa imong utang. So, ang resulta tungod kay di mabayran madto tag prisuhan, no? Madto kag prisuhan. Apan kung dunay mo anha nimo bingon siya nga ako lay bayad sa imong sala, dili na ko bayaran sa kwarta, kundi sa akong kinabuhi. Ako ang magpapriso aron ikaw magawas nun. Unsa may buhaton nimo? Kung imong gi-value, imong gitaga bili ang imong kinabuhi. Ug labaw sa tanan, the idea lang nga mapriso ka forever na nakadinha din nakakagawas. Nya na ni offer nimo sa imong buhaton. Dili ba imong dawaton ang chance, ang bag-ong kinabuhi, din ikaw dili na ka mahimong utangan. Kung sa imo nang dawaton, mo na gitawag na to og grace. Wa kay gibuhat apan dunay nagbuhat alang sa pagbayad sa imong sala. Kay di man ka makabayad sa imong sala, pero kani makabayad siya sa imong sala. Di ka angayan ining grasyaha apan gidawat nimo kay gi-offer man gitanyag man nimo for free. Mao na ang ilustrasyon nga akong ipasabot nga si Jesus Christ nibuhat ni ana.
So, unsa man imong buhaton? For sure mo thank you ka, pero mangutana ko nimo, igo na nga magpasalamat ka? Dili ba nimo siya silbihan? Kay mao niya nahitabo ni Stephen. Sa pagdawat niya sa grasya sa Ginoo, iyang gisilbihan ang Ginoo for free rasab kay ngano man nadawat niya ang kaluwasan nga libre sad siya nagbayad o siya bayad ni serbisyo sa Ginoo. That's the only thing we can do. Mora jud na ato mabuhat. Nga muhatag sa mo serbisyo sa ta sa Ginoo balik ka libre. So, kung inyong hinunuman ang sermon last week, ang mga apostoles, sa dihang doon ay problema, may tungod lang sa duha ka klaseng mga Hudiyo, Greek o Hebraic nga mga Hudiyo, nagtanaw sila og mga kalakin-an, nangita sa kalakin-an nga doon na integridad, puno sa kaalam, o doon ay Espiritu Santo, puno sa Espiritu Santo, nga mahimong kolektor sa mga funds o mga goods sa mga pobreng para sa mga pobreng mga tao. O di lang kutob sila nagdawat na ining usa ka sakong bugas na ng hatag, mga dilata, etc. pa. Posible jud nga nagluto sila, sila pa jud ni hatag sa pagkaon ngadto sa mga pobre. So in short, man gitawag na to og yano og minyal nga job. But nasayod ta nga wala mo care si Stephen. Wa siya okay ra niya. Wata kay ilajud unsay niyang gibuhat pero okay ra niya. Kay mapasalamaton kay siya sa Dios nga nasa langit ug nganhi sa kalibutan aron bayran ang iyang mga sala. Ug nasayod siya nga pagbayad sa iyang mga sala para siya makadawat og kinabuhing walay katapusan na ug dili siya magtingkagol ngadto sa imperno nga wala usay katapusan. Posible sad nga kani si Stephen medyo nananiidad o takibaw pila jud dada niya para nako posible ni nga nakadungog ni siya o naka-witness yun ni siya, nakaklantaw gyud siya sa diha si Jesus Christ gipatay diha sa cross. Nasayod sad siya nga kaning tawhana way sala nga ang gibuhat aning tawhana mao lang ang paghatag og libre nga kaluwasan o libre nga grasya nga iyang nadawat. So sa dihang nadawat niya ang grasya gikan sa Dios ni Kristo Jesus, iyang kining gigamit, iya kining gi-exercise sa iyang kinabuhi. Nga makita sa iyang gawi, sa iyang pamaagi, sa iyang batasan, sa iya gayong way of life. However, dunay particular thing nga maingon jud ko nga kung akong pangutanon ninyo kung ang tao puno ba sa grasya sa Dios, mao kani. Ang tao nga puno sa grasya sa Dios, dili magsigigtan-aw sa sayop sa uban. Okay? Dili magsigigtan-aw sa sayop sa uban, ug labaw sa tanan, dili niya i-personalize ang mga isulti sa tao nganha niya. Dili siya masigi og tanaw silang sayop o kung siya ang badlongon, di sad siya masuko. O another thing is, tao ni siya nga dali ra makapasaylo ug dali ra sad siya mangayong pasaylo kumpara niya nakasala siya ni ining tawhana. Okay? So, nasayod manggod siya sa gingon sa Ginoo nga kinahanglan ta mo pasaylo sa uban para pasayloon sabta sa Dios. Kay gisulti ni Kristo Jesus sa Matthew 6:14-15 nga nag-iingon nga kay kun inyo pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. See? Ang Ginoo ni hatag libre nga pasaylo, kita sa manghatag tag libre nga pasaylo sa bisan kinsa nga nakinhanglan ni ini, nga bisan pagwa sila nangayo ni ana, muhatag jud kag kapasayloan. So, lain na punto nga atong tan-awon dinhi sa pagka bag-ong tawo ni Stephen mao nga di lang siya puno sa grasya, puno sad siya sa gahom. Mao nang hata sa subpoint number 2. Definition sa godly man, puno siya sa gahom sa Dios.
Balikon ko pagbasa atong teksto. Si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya o gahom sa Dios, nga naghimo siya dagkong mga milagro o mga butang nga katingalahan at tubangan sa katawhan. Kibaw mo, ang grasya no nadawat nato sa Ginoo. Dili man na natural nato nga kanang manghitagon kay ta nga may tagtaw. Di man na natural nato. Kay makasasala biya ta. Apan iya nang na-exercise tungod sa gahom nga gihatag sa Dios sa iyang kinabuhi, pinaagi sa pagpuyo sa balaang espiritu diha sa iyang kasing-kasing. So, makita nato nga ang presensya sa gahom sa Dios sa kinabuhi ni Stephen o ni Esteban mao'y nakahimo niya nga siya Dios nun. Nga nagpuyo nga Dios nun. Ug labaw sa tanan, ang tanan niyang gibuhat madayag ug makita si Kristo Jesus. Kay ang gahom sa Dios alone maora joy maka-change sa ngilad o daotang kinayahan sa tawo. Now, dili lang kay ang gahom sa Dios maoy ni bag-o sa kasing-kasing ni Stephen, kundi ang gahom nga gihatag sa Dios pinagi sa Espiritu Santo, literally nakita sa iyang kinabuhi pinaagi paghimog mga milagro. Okay? So, remember lang ko niya ko lang i-share ninyo nga naibag-ong na-sharean sa akong akong associate pastor Sinalpa nga bidasig lagi siya nga kanang sag-asa ka sa buhaton nimo moampo ka nya mangay jud ka og giya sa Ginoo. So in short, murag adto sila, mulakaw sila, kung sakto akong recollection, unya nangutana siya sa Ginoo, Ginoo mulakaw mi nya matumi dito murag barangay sila usa kung dadon. Nya na kung nisulti siyang hunahuna ngayon pagdag ID. Tinuod jud nagdasyag ID padanyag ID ngadto pagadto dito kay pangutana siya na ba siya ID ug tungod kay na siya ID na-appeal in town siya sa SAF. SAF ba na SAF. So nya humandi lang kadto. La, day musulti jud ang Ginoo day no. So kay kita mong god taanad ta nga kita musulti sa Ginoo nga di mo lihok. Apan ang Diyos nga galagaran ni Stephen nga karon akong gisaysay da ninyo, puhi mo guni siya nga Dios. Nga kumungutana lang jud kaniya, makikistorya kaniya. Mutubag ang Ginoo. Yes, mudasig jud ko nga mubasa ka sa Biblia kasi imong pagbasa sa Biblia, imo masayran sa nang iyang ubang mga pamaagi o kinaiyahan. Okay? So, mo ning mga gipamuhat sa Ginoo na example lang to, pero sa kinabuhi ni Stephen, grabe ang gipamuhat sa Ginoo. O makakita pag yun ba next week, paminaw niya mo. Kay sa kinabuhi ni Stephen, gigamit siya sa Ginoo para pag himog milagro. Kay nga naman, ang Holy Spirit manggod nga atong gitun-an atong mga nilabay nga mga simana, nasayod ta nga siya ang muhatag o gasa sa tao nga niila sa Dios nga anak nga mo si Jesus Christ. Nga kaning nga gasa ato ning makita sa 1 Corinto 12. Na unsa mga milagro nga gibuhat ni Stephen, wala gisulti, wala gisuwat diha sa Biblia. Apan possible ni sa usa ka commentator ni ingon nga posible ni nga mga miracles ni diin nga ang buta makakita, ang bakol makalakaw, o posible sad siya nga ang patay mabangon. Yeah, remember this, kung tan-awon nimo sa gospel o sa ebanghelyo, ang itagaan nagkatungod nga magbuhat og inaani nga si Jesus Christ diha pa nagkuyog sa mga apostles, mao jud ang mga apostoles ang 12, napil pa guys Judas ana. But kini ang first nga dimension nga gawas sa mga apostoles naghimog miracles. Kay miracles is kanang milagro gyud, no? Nga ang bakol di makabarog na siya dito kay ang sama ni Juan o ni Pedro kasi diyang gitanaw nila ang bakol yan yung sa barog, di ba ni barog ang bakol o nakalakaw. So mga igsunan, magkaingon ko nga ang kinabuhi na to ba is a life of
kanang kinabuhi nga kanang puno bitaw sa kanang kalipay o kanang mga unexpected nga wa ka magdahong nga mga milagro. Yang mosaysay lang ko og usa ka mga milagro nga gihimo sa Ginoo nako bag-o pa kong Kristohanon o bisan sa mga in-betweens now and then. Dili man ko miracle worker, di man ko mingon nga kaysa itong mga masakiton ari diri kay kung ayuhon. Pero kung dunay mga cases nga kinahanglan ka mo ampo, muampo ka nga nay kasing-kasing jud kanya, manghay ka sa Ginoo tubagon ka. Okay? So daghan ang mga cases nga akong isaysay na number 1, ang first na kong experiences bag-o pa jud akong Christian nga usa na ko nga gi-share na ko nga friend nga na siya friend nga ang iyang anak nga bag-o pa kay ning dinggi-dinggi. Okay? So, ang dinggi, mordikibaw, ang doktor sa ibuhato, yung kadaghanan, matay dyan na. Iyang baby. Nasud sa hospital. Kitawagan ko niya, G, palihog lang, G, ari-diri, G, niya, i-pray. G, ko i-pray, kibaw na bitaw ka mo, pray. Siya, dili ko kibaw mo, pray. Kanang bag-o kang Christian, kuyawan kay ka. Ako sa kuyawan sa kumato dito, mag-pray-pray ko. Sa ko, i-pray, Lord, ano ba? Kanang, pray-pray ko, mahili pa nyo ni mahil. Paano ba? So, kuyawan ko. So, ato ko, si doctors to. Dili ampo ko sa Ginoo tudluit ang ko sa akong ampuan ni kay wa jud ko kibaw. Pag pray na ko kay ni pray man ko healing. Ang bata pagkaugma nagawas sa Cebu doctors. Burot ng tiyan, usually ang burot ng tiyan. Dead ball na ayo. Okay? So ko nga, Lord, experience na ako nga Ginoo na jud ka. Okay? Napailay na nga to sa Compostela nga babae nga kanang mura na jud kanang sanay kanang mura kalabira daot na jud kayo. Yatuskig na kayo pero makasulti pa. Pag produkhan mi adto, pag pray na mo, di ko kibaw anang speaking tongues. Unsa na siya. Pero pag pray na ko ibunga kung balain og mga naggawas pagkasabot ko sa akong gisulti. Pag kumana mo pray, ang babae nilingkod. Pero dito siya kabarog, nakalingkod. Ning siya ipabarog ako pa, palingkura ko, ni ana man siya, palingkura ko niya, umingan din siya nga, pag pray ninyo, wako kasumot init, akong lawas na ganahang kumulingkod. Nanilingkod yun siya. Na-born again to siya, pero namaterasan siya. Iro o iring. Alak. Kinamamig mga iro. Ang iro nga, luitan ko nga, kanang gusto maminaw ko, murag nakuha ni kanang bumba ko sa akong, asana kanang atis diri ba? Kaya magsilig sunod-sunod, so naka-smell dito siya. Kanang hilaw man. So, magsige na pagkadugayan, anak, di naman mukhaon, magsuka-suka. Kung ano sa hilo nga akong gibumba sa atis. Kaya daghan man kayo yung aphids ba? So, pilak ako, sige no, pray taong ko niya. Kibaw dyan ko, kaya daghan ko giro ni Agi, basta masakit na sila din, aslam sudog balay. So, nga siya sa gawas. The whole night, sige na ko, mamata naman ko, makatuwal mga mata ko, sige na po, Lord, please in town si Falcor, kanang, gawa na in town Ginoong Diyos, kanang, ayuwa in town, Lord, kaluwi sa iro, Lord, bahan ko, magilak-hilak na ko. Pag-abli na ko sa pagtani, pag-abli pagkabuntag, sa kay ko na mata, kay, kibawa na dyan ko ni kaging na dyan sa gawas. Pag-ablin ako, kahuwat, mas putahan, ganoana sa iyang ikog ba. Wala, buhi. As if, wala na siya sakit niya. Pila na gusto siya adlaw, kanang di na mo inom og tubig. Lain na. Iring. Iring sa ka akong ministerihan. Ang ilang silingan, mga maldito kayo, nasa ang iring, ang mga gawas na yun yung iring, no? So, ang ilang mga silingan sa likod, pusilon sila or say mo balik lang iring ka ng kimpang anak kasto kay gipusil favorite niya ang iring siya Ma'am Juji please ka na mag-pray ta Ma'am JB niya ko nga pray ta ning iring kaya masao man ni pag-pray ang iring so kuha sa ko sa kung di ka na jigiyan ako saan ang pag-pray Lord so ni pray mi Lord kibaw ka sakit kayong kasing-kasing Ginoo nga ang yang iring intaw mamatay pero kung ganahan kayong buhi-buhi intaw ning iring nga Lord ana ipusil ko, ana na ba ka nagatinga na? Tinga na. Ang iring nabuhi. These are miracles. I'm not saying para kay ko kagadli ni Stephen, nagbutang sa Biblia, but I am just testifying, ni testigo lang ko sa kagamahanan o kamaayo sa Dios nga bisan imong iring o imong iro sa dihang mo ampo ka dahil sa imong kasing-kasing naluoy ka ang Ginoo mo tubag pero ako maingon nga sa tanang pag-ampo nimo
tubagon ka sa Ginoo. Kaya siya may magbuot, may kang mga ikang nga maayo ni nga ganahan ko mamatay na ni. Okay? Mo na nga sa atong pag-ampo, yes, nang require of prayer, but ang usa ka butang dinhi kay mo ending man ta maigsunan is ako nag-ampo og atong makita dinhi sa closing nga ang kinabuhi ni Stephen usa ka trophy, no? Wala ko'y trophy dinhi nga gikuptan sa Ginoo sa iyang kamot ug gipasundayag sa tibuok kalibutan kay ang iyang ngalan na sulat gayud sa Biblia nga nilingig ana mo rin ni libro nga wa pagyud na pasay wa gyud na siya na hupas ang iyang relevance ang pagka-importante labaw sa tanan. Ang gahom ni ini nga maka-encourage nimo makahatag nimo kinabuhi walay katapusan. Gipakita din pinagi sa kinabuhi ni Stephen nga ang Ginoo duna siya gahom sa pag-usab o kinabuhi sa tao o dili limitado ni sa iyang mga apostoles kundi sa tanan nga mutuo sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo. By the way, dili na siya papa kay si Jesus di man yun mahimong God the Father, although one usara siya sa God the Father, kundi anak siya sa Dios, Dios nga anak sa Trinity nga atong nahibaw-an. Dios Amahan, Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo. Tulo ka Dios, tulo ka personas, apan usa ka Dios. So gipakita sa Ginoo dinhi nga ang tanan nga moila sa iyang pagkamakasasala o mutuo sa sakripisyo ni Jesus Christ diha sa cross makadawat usab sa saving grace o grasya sa kaluwasan. Ug ang tanan nga modawat sa anak makadawat usab o makapanunod sa kinabuhing walay katapusan ug uban ni ana grace o grasya o gahom nga magpuyo og bag-ong kinabuhi. Sumungutan na ta sa atong kaugalingon para pag-evaluate sa atong kaugalingon lang. Anas ta sa atong kaugalingon. Mangutan na ta sa atong kaugalingon, kung dili ka kibaw sa imong kaugalingon, pangutan-a lang sad ang uban. Like sa imong yung panimalay, sa simbahan, sa imong gitabahuan, o bisag kinsa. Kung asa man kadapita nga makita nila nga wa diha si Kristo. Kay daghan man nga niingon good Christian man me, pero asa man si Kristo diha. Wa diha ang Kristo, ang naara diha ang tiyan. Yang mag-una gani ang tiyan sa tupa ako. Ang importante dili si Kristo. So mao ni ang mga questions nga akong ihatag kaninyo. Pangutanay mong kaugalingon, imo bang gi-exercise ang grasya sa Dios? Nga ba ni nga imo jud ning mabuhat o imo mahatag? Nag-flow ba ni? Nag-awas ba ni sa imong kinabuhi ang grasya sa Dios? Ang grasya o gahom sa Ginoo makita ba sa imong kinabuhi? Makaingon ba sila naagyo na siya? Dali ra na siya mo pasaylo, di masuko siya, dali ra man na siyang mahuwasan. So, how? Unsa man? So mo na nga kung Christian ka, nag-ampo ko nga ang imo untang kinabuhi, nahimo untang suga ni ining ngit-ngit nga kalibutan, labi na nga sa atong pamilya karon, ang Ginoo nagtawag sa matag Kristohanon nga ikaw ang asin o kahayag sa imong pamilya. Para makumbinser sila kay wa na may way nga mingon sila nga wa ka na usab. Naa na ta sa pamilya na to all the time. Naa na ta nag-uban sa atong pamilya most of the time. Kinsa man ka gayud, makita bang kausaban sa imong kinabuhi? Makita bang puno ka sa grasya o gahom sa Ginoo? Mo na nga kinahanglan ta magtinuod magigsuunan kay niining panahon karon ang Ginoo nangita og tinuray nga Kristohanon. Nangita og tinuray nga nagsunod disipulo niya. O kung dili ka ug wala pa gyud makita na ug sila mismo nangapando sila maghinulsulta og mangayo gyud ta sa Ginoo gamhi ko sa Espiritu Santo o Dios nga sa ingon ang imong pagkatao, bag-ong pagkatao, dili ang daan makita kung dili ang bag-o. Managrampo ako magsunan nga ikaw unta mapuno sa grasya o gahom sa Dios ug nga ang imong kinabuhi
mahimong makapanag-ingnan sa matag usa nga nakaila kanimo. Amen. This is a challenge ug nanawag jud ang Ginoo kanimo karon. O kung wala pa ka kaila sa Ginoo, buot kang mausab, buot kang nakay-bag-ong kinabuhi, pag hinulsol ingna si Jesus Christ nga giila nako ikaw nga akong Dios ug manluluwas ug ang imong gibuhat sa cross sulod sa akong kinabuhi bagho ako. Usa di mong buhaton na leave a message sa FB page nini sa Door of Hope o kay buot may magkaila-ila nimo og labaw sa tanan, buot may mo ampo para nimo kay ang yawa wa malipay kung ikaw mobali og kampo. So igala o ikaw magtotoo na ako nang liupo gayud kanimo ug encourage gayud ko kanimo. Please, ang atong suga gikinahanglan ni ining kalibutan na. Ang imong pagkaasin gikinahanglan para makatilaw sila. Nga nining kalibutan na dihay napaday mga tinuon nga Dios nun nga tao dili relihiyoso. Amen. Magampo ta magisuunan lang itong Dios. Salamat sa imong challenge, salamat sa imong encouragement, salamat sa imong mga warnings. Ginawa among dawat kini ug tabangi in taon ang mga kaigsunan karon nga nag-struggle sa ilang paglakaw. Ang buot nga mausab sa kinabuhi tabangi sadya og Ginoong Dios na mas makaila pa siya kanimo. Ang nidawat na kanimo nga bag-o pa tabangi sadya sa iyang paglakaw nga di siya mapandol, di siya maluya. Ug dili siya pistahan sa mga dutang espiritu. Nagampo kami o Dios nga kani imong pulong magpabilin unta sa tanan nga naminaw karon. Ug labaw sa tanan himayaa ang imong ngalan o Ginoong Dios. Kay ikaw lamang ang ayan sa tanang pagdaig, pagpasalamat. Kining tanan among gipataas pinaagi sa imong anak nga sa Jesucristo nga among Dios ug manluluwas ang tanan magingon og Amen. Amen. Thank you. Please share and like sa FB page karon namo. Unya himuasan mga gisuunan nga mo-follow pa mo kay nadaghan ning gibutang dinha sa among FB page. Nay mga testimony sa kinabuhi nga nangausab. Okay? Nay mga testimony ni siya sa usa ka tawo, taas pa niya sugilanon kay gipa remember gid siya sa Ginoo sa tanan nga iyang nahitabo. Apan the amazing thing, pinaka-katingalahan is wala na siya kasuko, no? Nga nagcheck ako mismo makakita ko nga nagyud takong kausaban na sa iyang kinaiya. So please continue also to follow up on that, paminaw, pangbasa, i-share sa uban. And once again, I thank the Lord sa tanang tabang nga gihatag diri kanako paghimo ni ining video sermon pinaagi sa akong mga pamilya. To God alone be the glory. And see you next week. Amen. God bless you.